ang Juan dapat humanon na Juan sa Kapitulo 20. Pero gipasuki pa, ubusa ka Kapitulo, pagpakita sa Ginoo sa iyang pagtagad sa iyang katawhan nga nahigugma niya. Sa diyang si Pedro, naluya, ibalik siya sa pagpanagap. Mga igsoon, si Pedro, profesional nga mananagat, nakadumdum siya, unsang panahon na, husto'y panagap, asang gapita ang naidaghang isda, pero sa kagabi, iwag diyo'y kuha. Kaya gi-expose yun siya sa Ginoo. Kanang imong abilidad, kanang imong kahimuan, di yun na pwede. Dinhigiskutan, batukan ta, dugmukon ta, aron magamit ta, mapahimuslan ta sa Ginoo. Pagkamunta, tumhang Ginoo. Kumusta? Naikwa? Sawa, yan Ginoo. Hoy. Yan lang Ginoo, itaktak ang pukot sa baybayon. Automatic. Buntag na. Dili na hustong panahon ni panagap. Dili hustong dapit. Kaya naagod baybayon. Pero kaya ang Ginoo ay nagsugo, nakakuha sila dagko kay isda. 153 kabulo. Kaya ang Ginoo mo'y nagsugo, ang Ginoo mo'y ilang gisugo. Una nakalindot mo na igsugon kay samtang nalinaw sila hapit sa na. Di silang pukot sa kadagko sa isda na nulod. Ingon ang Ginoo, mamahaw ta. Wa siya mo ingon mapito. Pagdalag isda kaya itong isugba. Naanay, sinugba, nagiandam sa Ginoo sa iyang katawhan. Magigsuon kung nahigugma tas Ginoo. Bubuhat tas kuluhatong sino. Dili papasagdan sa Ginoo. Ayaw din mo punahona nga, langan-langan naman na. Kuhaan man na. Dili papasagdan sa Ginoo. Ang Ginoo, nag-andam at sinugba. Isya kam, andayin. Alin na mo, mga unta. Dito si Pedro na kaila. Ang Diyos na iyang galagaran. Ang Diyos na nagtawag niya. Ang Diyos na mugamit niya makahimo sa pagtakbo sa iyang panginahanglan. Usahin mga nangunang mga igsoon, mabisi kayo pa sa daghang trabaho, di kayo nakatagad sa buluhaton sa iglesia kay huwag man tayo igong panahon. Brad, ato ta dito, atong buhaton. Oh, Brad, kung mahumaning atong trabaho. Kung mauna ako schedule, Brad, okay na. Pero, una-una lang tayo mo, kaya basigin ni mahuman doon. Pero mga igsoon, kung atong unahon pagtubag, ang panginahanglan sa Diyos, ang Diyos mag-provide sa atong gikinahanglan. Kinahanglan ato ng mabago. Kinahanglan atong ma-appreciate ng Ginoo na atong gialagaran. Kaya usahay, dili man atong mabalyuhan kung ano nga magtanga. Langan-langan ni Ramali. No? Langan-langan ni Ramali. Pero mga kaigsunan, ang atong Diyos na nagluwas nato. Ang atong Diyos na magamit nato. Makahimo siya sa pagtagbo sa atong mga gikinahanglan. Dili kita pasagdan sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, nasulayan ni nato sa una panahon, busy kayo. Bisag nagtrabaho ko sa busko, pero nag-ampog yung ko sa Ginoo. Ginoo, manarbaho ko, kanang dili maulang imong buhat. Kaya nahigugmag yung ko nimo. Ihalin na yung mga kapakyasan, pero mo dili akong pakigsaad sa Ginoo. Ginoo, sa mga sa kong pagkabilyo, ito Ginoo, magbilyo ko, dili makaulang akong kabilyoon sa pagbulig na ko sa inyong buhat kaya higugma ko nimo. Mga igsoon, samtang nagtrabaho ko sa busko, busy kayo, ay ang akong katubhan na pasagdan, di na yun mato. Nabot ang panahon, pagka naman kayo sakot, pupahan dito daghan kayong dulon. Basta duha ka adlaw, hinlo akong katubhan. Purot, hasta tubo, hasta sagbot. Hihinga ako sa posilingan. Rod, imong tubo rin naman. Itupahan o daghang dulon. Katighinlo Tanawa dito. Tanawa ko dito. Hindi naman ako. Apil po silingan. Pero ang botod ako pagkagila rumbo. Port ako, tinhawa ko. Oh Lord.
Anong gusto mo ison? Ginoo na higugma magkulhin mo. Nagbuhat ako sa bulhaton. Sa bali Ginoo. Kristiyan ako. Uy! Comfort ko sa Ginoo, medyo wapo ko mabim, kaya ako mas lingaw. Magmauli ko dito. After na 2 ka semana, akong tuboy, tulpos, at sagpot mo na matulpos. Salamat Ginoo! Hindi mo ipagunahan ng kabaran. Ano ba mga igsoon? Kinangan natin mga kasinatihan ng Diyos buhit na nakatima nato. Kaya kung pulos ang ipot, di balas. Pulos ang di balas sa pag-alagad makaitag. Mupiya na kuha ni, ay! Ha? Sakay kag motor, nagguba, di abot unahan, nag-crash ka. Ay, makayaw ka. Ako muna sa diya. Oh, ikaw na malagad. Pero kung imong na sinatihan, ng imong Diyos, maayo para nimo. Mga igsoon, maglabi ang imong patigugmas Ginoo. Maglabi na musugot kas Ginoo. Ano? Ang Ginoo makahimo sa pagpubay sa imong gikinahanglan.